and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Daddy Jimmy, salamat sa Diyos ka nagmata ka na. Daddy, di ka makasulti. Ginoo ko. Daddy Jimmy. Napiktuhan yun ang iyong pagsulti. Naparalyze gina siya. Dili ko makatugot, Ide. Dili. Nguana. Yes! Come on, kung drive ang motor. This is it. Pwede na. Dalian ka mawa. Pilar magkadlaw. O, yun saon nga. Pilar yung pagkatoon, ane. O, may isa ka ako, instructor nga ako gikuha. May kimitudlo. Kamao na yun ko. Unyaw sa man. Sugod na tag suri-suri gamitan nga itong big bike. Oo ba? Way problema. Ang yawa matay sinsya. Ato magaglisensya. Tara na. Sali ka kwarta, ha? Sali ka kwarta. What are money for what? Okay. Sige, larga. What are what for money? Let's go! Let's go! Naluoy ko ni Moana. Pila na mi kaadlaw din sa ospital. Nagsigil ang yapon siya patuho sa iyang mga luha. May gani kay nakatuog na siya. Naluoy ko niya. Pero ako'y gahom aron ayuhon ang iyang amahan. Wala ko dawata ang kabili ni Tatay Kadyo. Sumaya akong buhaton. Aron mamaayo si Sir Jimmy. Unsa man. Nagmata na si Sir Jimmy. Oh. Ha? Uy. Pero gusto niyang gunitan ng akong kamot. Gunitan kong iyang kamot. Huwag ko makasabot kung ano sa'y gusto ni mong isulti na ako, Sir Jimmy. Pero nasabot ko nga importante kayong imong isulti ka na ako. Nihila ka, Sir Jimmy? Sagdi ang akong anak sa Sando. Sa itong... Wala ang akong anak. Nabati ko ang imong hagaw, Sir Jimmy. Nabati ko ikaw. Oo, Sir Jimmy. Isaad ko nimo. Dili na ko pasagdan si Moana. Mahalon ko siya. Labaw pa sa kong kinabuhi, Sir Jimmy. Sendo, Moana, may kayo nagmata ka na. gigunitan mo ang kamot ni Daddy Jimmy. Moana, ang butog-mutuog ka ba sa kong isulti ka nimo? Sa diyang gigunitan ko ang kamot ni Sir Jimmy. Doon ako'y nabati nga tingog. Murabag, hagaw-haw ni daddy nimo. Unsa? Tinudang akong isulti. Hagaw-haw ni daddy nimo. Makadungog ko kung unsang iyang isulti ka na ako. Si Sir Jimmy. Sige sir. Sulti sir. Aron akong isulti kang Moana. Kung unsa man ang imong gustong isulti para niya. Sige na sir. Oo, Sir Jimmy. Nakilungog ko kung unsa may imong isulti. Basta sulti lang. Nabati ko ikaw. Sendo, tinuod ka? Nabati ni mo ang gisulti ni Daddy? Oo, Moana. Kanang, murabag ka nang muiko siya. Pero hagaw-haw lang. Unsa?
Oh, papasaylo ako na siya, Moana. Oh, nagkasa ko na siya nimo. Og labaw na sa mga tao nga nawad-an niya og panginabuhian dito sa kabukiran. Unsa? Tungod ko no sa ilang negosyong mining. Daghan ang nawad-an og panginabuhian. Daghan ang nawad-an og mahal sa kinabuhi. Papasaylo ako na siya, Moana. Gaba na ko na ning nahiaguma niya. Gaba na ko na kini. Og angay lang niyang bayran. Pasaylo ako na siya, Moana. Daddy Jimmy. Dugay na kong nagduda sa negosyo ni Daddy. Ilabi na ang mining. O karon na sayot ako sa tanan. Sila gina ang responsible sa nahitabong landslide dito sa kabarangay sa kabukiran. Moana, Gibayra na niya ang iyang gibuhat kakasalanan. Pero dili ko. pasaylo ra siya sa Ginoo, Moana. Mapasaylo ra siya. Sa karon, ang ilang kitingali niyang antuso nang nitabo siyang kinabuhi. Kung galing kining tanan, agi og bayad sa iyang nabuhat nga kasalanan. Sando. Kung tinuod sa nagbasol siyang nabuhat nga kasalanan, dili sa pantuso nagdugay, Moana. Sigurado ko, nga pasayloon ra gyapon siya sa mga nabiktima kaniya. Ilabi na sa mga kinabuhi nga nakalas sa maong panghitabo. Sando. Oh, what a feeling! Nabuti kita ni Tis Bohol, Bay Simeon. O dili bay, pakita ko nila nga ako abilidad sa pagpanambal. Ah! Ang buti mo ipasabot? Manamal ka nila, abi na ko masurusuro ilang tali din sa Chocolate Hills. Bay Butoy. Sorry, dampang ginabuhi. Ah, Tara, sulod na to ang City Hall. Anari ang konsehal nga amigo ni Doc Lauro. Okay. Paabot ako rin na to. why problema? Kini wawa da sad! Patay buhi. Buhi pa ni kamahan ni konsehal yaman. Apan patay ng lawas. Tuwag kay na stroke. Ay kabala ka, sir. Ayun ko ikaw. Bugti sa kikasabutan na mong dakong kantidad. Ani ang lanang ibutan ko sa akong pad. Karon ihaplas ko kinay sa imong kalawasan. Aron mamaayo ka, sir. Mamaayo ka pinaagi ni akong misteryosong haplas. In nomine Patris et Spiritus Sancti, et coras tactus sanitatim. Mamaayo ka. Dili akong makaayong kamot. Mamaayo ka. Et coras tactus sanitatim. Amen. Ada tunay bitawas kasugikan sa akong pagkaplas kanimo. Di man nga efekto na ang lanang naghihaplas ko sa imong panit. Mamaayo ka na. Mamaayo ka na. Daddy, salamat sa Diyos ka na ayaw ka. Bay Simeon, kung sinita mo dito sa bahay ni Konsehal, nakagubot sila, gano to sila? Walang nakalihog ng iyang amahan nga patay buhi. Ha? Unsa? Mo itong ipasabot nga? Ingon niya na efektibo nga akong lana bay butoy. Mao ba? Suwayan ko kato nakuha na kong lana. Aron mo sabot ka na ganang akong kwarta! Maayo na BFF nga makapauli ni Sir Jimmy sa inyong bahay. O lagi BFF, nalipay kay ko. Tungod kay, dinhi manggod sa ospital. Lisod kayo iatiman kang dati. Maog yun. Oh, naan ang imong Prince Charming, oh. Ikaw gid uy. Sendo. Hi. Sando. Tana. Pwede na itong ipagawas na si Sir Jimmy.
nagpaabot ng ambulansya nga buhatod niya sa bahay ninyo, Moana. Okay, Sando. Salamat. Dad, mamauli na ta. Makapahuway ka na gyud og tarong dito sa bahay, Daddy. Hain ka si Manay Simeon. Pila nagkaadlaw nga wa ko makaigayon sa pagpangita niya. Tungod sa nitabo ni Sir Jimmy. Tay kadyo. Pasaylo ako, tay. Wa ko na lihuka ang pagpangita ni Manay Simeon. Tungod sa nitabo ni Sir Jimmy. Pero karon nga, ni ana siya sa ilang bahay. Napahimutang na. Ugma gyud dayon, tay. Pangitaon ko siya. Kinahanglan makuha ko pagbalik ang imong tuong kamot, Tatay Kadyo. Kuhaon ko kini kang Manay Simeon. Kuhaon ko gayon. Ang Moana? Sando, ni ako pa din sa terrace. Wa pa ko bati ag duka, Moana. Nahibaw ko kung unsay naa si mong na ang imong Manay Simeon. Gusto ka. Naguna-una ko kung asa na ko siya pangitaon. Karon nga ni ana si Daddy sa bahay. Ug doon na siya private nurse. Mahimo ko na ikong kuyugan aron sa pagpangita niya. Ayaw na, Moana. Mas nagkinahanglan nimo ang imong amahan. Kaya na ko ang pagpangita ni Manay Simeon. Sando, Dili ko pasagdan ni Tatay Kadyo. Nahibaw ko. Gania siya uban ka na ko. Aron sa pagpangita ni Manay Simeon. Matultulan ko rin gihapon sila, Moana. Ug mabawi ko ang gikuha niya sa among amahan. Mabawi ko ang tuong kamot ni Tatay Kadyo. Gikan kang Manay Simeon. Ipanumpa ko ka na. Sando. Niyan ako sa downtown. Sugdan ko ng pagpangita nila ni Bay Butoy ug Manay Simeon. Dini ko sa downtown magsugod. Tingali og niya sila din eh. Tay Kadyo, tabangi ko tay. Kadali ko silang makitaan. Naibaw ko nga naa kang nagkuyog-kuyog na ko tay. Ug wa ko nimo pasagdi, Tay Kadyo. Ay! Yan ako sa downtown. Dali yung panagano na akong big bike. Oy, porpida. Nindot kayo. Nindot kayo akong big bike. O nga na niya akong big bike, ha? Yun na. Kawasaki. Ay! Nga sa ato pa! Honda! Honda! Kanindot! Kanindot kayo! Ang mga tao, nanglingin ako. Oh, ilabin ng chicks na naglakaw-lakaw. Wow! Inyong tagputoro! Pero ang nagahit putot! Panglang sa ilong. Sustong sipon ko kanahan. Meron duklon sa kanahan. Pagdaro, ha? Dungog na ba ako? Hindi, simpat ka lagi. Paita. Soya lang mo na ako, do, ha? Soya lang mo. Lapi na magsugod na kong pagpanambal. Soya lang mo. Adi na ko gubon akong adlaw ninyo. Dato na ko. Kwartahan ako. Busa. Che! Che na lang ninyo. Che! Mukaon ko. Mukaon ko pawikan sa basil. Unayon ko ang ako kaugalingon. Ay, Butoy! Hoy! Uy! Dunay na huwag na ko. Pero mayroon kayo nga na mga tao na kailan ako. Dunay na kailan ako. Kinsam ni siya. Ay ka. Baysindo! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!